patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Usa ka babae gipusil patay sa mismong kaipo niini sa Cagayan de Oro City. Suspect nagpusil usab siyang kagalingon human sa hitabo. Dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, usa sa ginalantaw sa kapulisan ang sobrang selos nga usa sa mga posibleng anggulo kung ngano gipatay sa suspect ang iyahang live-in partner. Samtang laing lalaki usab ang gipusil sa upper balulang. Hinoon ana kini sa luwas nga kahimtang. Patay diha ang biktima nga si Mary Joy Amper, 32 anyos, residente sa Santa Cruz 2, Barangay Lapasan. Human kini gipusil sa mismong kaipo niini nga si Brescio Saison sa Agura Bus Terminal, Cagayan de Oro City. Human mapatay ni Brescio si Mary Joy, nagpusil usab sa iyang kaugalingon patay ang sospek. Sumala sa mga residente nga anaa sa palibot nga ilaha pang nadungog ang panaglali sa duha hangtod nga gisunda na sa buto-buto sa pistola. Komosyon na nga naiputok, tapos pagtanaw sa mga tao na nahagba. Then ni-follow na po dahil sa sulod nga na po another putok. So pag lili na po na mo, lalaki na po. So sila yun duha, nagtablag yun sila. Dako usab ang pagtuo sa kabanay sa biktima nga posibleng selos o problema sa relasyon ang tinubdan sa krimen. Buot na kunong makigbulag ang biktima sa sospek. Ang istorya nila ko dunggar, siluso kuno ni lalaki. Siluso kuno kayo siya manang yang trabaho ingon niya sikyo, masag ang armas iyang ilang greenhouse, nabla na. Armado ang sospek sanglit usa di ay kini ka security guard. Nakahiagom og tulo ka samad pinusilan ang biktima gamit ang .38 nga revolver. Ang lalaki, pag human siguro niya kuan sa babae, murag nagpusil po gihapon siya sa iyang kagalingon kay karon kung makita man nato ang kuan, ang lalaki nasa sulod ug ang armas nga iyang gigamit naarapod sa iyang kilid sa iyang kamot. Sa pikas bahin, laing pagpamusil usab ang nahitabo sa usa ka subdivision sa Upper Balulang sa Cagayan de Oro City. Nailhan ang biktima nga si Jodel Oksyo, 46 anyos, residente sa Iligan City, nga adunay igo sa iyang abaga sa dili pa matumbok nga sospek. Hinoon luwas na kini sa kuyaw nga kahimtang human nga paspas gidala sa balay Tambalanan. Daghan ta mga anggulo na tong pagkalantaw no. Either ang rido o ang problema nila labo na silang negosyo. Kay usually ang ato na kuno ang ilaha man gyud ang negosyo na mga akong nalantaw. Kaya may lain. So mao na sila nga muni karon no kinalan dili na to dili na mo undangan karon hanto dili na mo matumbok o kisa gid mga suspistado. Tek ikonsidera sa Agura PNP nga case closed na ang insidente nga nitabo kaganina sa bus terminal labi pa nga namatay sab ang suspect atol sa maong nga insidente. Samtang padayon sab ang follow-up operation nga ginahimo sa Carmen PNP aron mailhan ang mga suspect nga nagpaluyo sa pagpusil sa naasoy nga biktima diha sa Upper Balulang. Tek.
Okay, Cyril, balikan lang ako to unang kaso, no? Katong kapuyo nga gipatay sa iyang sa lalaki. Doon na ba nakitaan ang mga paryente sa babae nga mga indikasyon nga dili na maayo ang dagan sa relasyon nga musangpot sa inana nga sitwasyon? Tek, base sa itong mga nakalap na impormasyon no kaganina kay nakainabi na ito ang pipila ka mga banay ni ining biktima ingon man banay pod aning suspect. Sigun pa nila nga malipayon man ingon man nga malinawon ang ilang pagpamuyo o gani pero katong mga milabay nga adlaw aduna na matud pay panaglalis kining duruha og katong si Mary Joy niadto dito sa naasoy nga tindahan aron mangayo og kining giya or second opinion ngadto sa iyahang banay kung unsa iyang angay nga himuon kay lagi buot na niya nga makipagbuwag ni ining kay Bresyo kining suspect apan mulagi kay niapas kining si Bresyo kaganinang buntag dito sa tindahan diya dapit sa may Agora Bus Terminal og dakong kahikurat na lang gayod nga misangpot ngadto sa mangilgig nga krimen ang ilahang panaglalis kaganinang buntag. Tek. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Sa Zamboanga del Norte, patay ang kapitan sa usa ka barangay sa Baligian human gipusil sa wa mailing mga suspect. Samtang patay sa pagpamusil ang usa ka market guard sa Pikit, Cotabato. Ania report ni Argil Relator. Patay ang 51 anyos nga barangay kapitan sa poblasyon Baligian nga si Joseph Tejero human gipusil sa tulo ka mga suspect sulod sa iyang balay. Sa report sa Baligian Municipal Police, niabot kuno ang tulo ka mga suspect sa balay sa kapitan. Dayon pusil sa biktima gamit ang caliber 45 base sa mga basyo sa bala nga nakita sa crime scene. Tulo ka igo sa lawas ang nahiaguman sa biktima, hinungdan sinanaling kamatayon ni ini. Sigon sa mga nakakita, misakay kuno sa usa ka motorsiklo ang mga suspect ug misibat padulong sa syokon. Nagpadayon pa ang investigasyon sa maong krimen. Samtang sa Pikit, Cotabato Province, patay ang market guard nga si Almon Jahid Giamal, samtang samdan ang kauban niining si Tonton Lavarias nga usa ka konduktor. Sa investigasyon, sakay sa ilang motor ang duha, dihang kalit kunong gipamusil sa mga armadong lalaki gamit ang M16 rifle sa Provincial Road sa Barangay Gligli. Parayon pa ang investigasyon sa motibo ug suspect sa maong pagpamusil. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. 6 anyos nga babae sa Santo Tomas, Davao del Norte naligo sa dam na lumos patay ug magsuon sa Buston, Davao Oriental patay usab human na lumos samtang naligo sa dagat. Anyang report ni John D. Esteban. Martes na sa buntag, dihang na-recover sa mga responders sa MDRRMO sa Santo Tomas, Davao del Norte ang patayng lawas sa 6 anyos nga si Nicole Shane Fayawan sa Barangay New Visayas. Nalumos kini samtang naligo sa dam sa maong lugar ni atong Lunes sa hapon. Kuyog kuno sa biktima ang iyang duha ka ig-agaw nga naligo atong tungura. Apan nadalinas daw ang bata hinungdan nga nataga kini sa laom nga bahin sa dam. While nagapamanit kuno og saging ang inahan, nalipat siya nga iyang anak, na babae nga 6 years old, naligo og sa pauban sa iyang mga ig-agaw. Although dili kusog ang sulog apan wala na kaya sa maong bata. Wala dayon nakitaan ang bata, gumikan naglisod ang responders sa search and retrieval operation. Problema nato sa pag-rescue or pag-retrieval during the time is ang kakusog sa current sa tubig and then lubog pagid. Bawal maligo sa maong dam since nagaulan karon ug nagadakop ang tubig, so para malikayan nato unsay mga mahitabo no sa atong katawhan. So since na pandemic pud karon bawal ta magtapok-tapok. Samtang sa Boston, Davao Oriental, patay usab ang mag-igsuong babaye nga edad 8 og 9 anyos. Human malumos samtang naligo og dagat sa Barangay Kabasagan, uban ang usa pa ka igsuon og mga amigo. Gisuwayan og tabang sa responders sa MDRMO sa Boston ang mag-igsuon apan namatay gihapon kini. Gitambagan sa otoridad ang mga ginikanan nga bantayan ang mga anak aron malikayan ang mga susamang panghitabo. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Ipahigayon sa Task Force Davao sunod semana ang community exercise kalabot sa Culture of Security. Dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sa
Sara, ipahigayon kini sa Task Force Davao kauban sa Davao City Police Office o Davao City LGU aron masukod ang level sa vigilance sa mga Davaoenyo kontra sa terorismo. Sukdon sa otoridad ang mga Davaoenyo pinaagi sa pagsusi o community exercise kung unsaon niini pag-react sa nagkareng klase sa insidente sa paninurismo, ilabi na sa pag-report sa mamatikdan nga gikadudahang tao o butang sa palibot. Labing unang higayon kini nga ilusad dinhi sa Davao City, subay sa Culture of Security campaign nga may nakita dapat magsalita. Sending out 25 actors disguised as terrorists and 5 will be sent to enter different churches. 5 will be sent to enter malls, 5 for hotels and inns, and 5 for different government offices. Kinahanglan usab ang kooperasyon sa nagkariyang media outlets ug uban pa nga mao'y pasahan sa impormasyon kalabot sa gikadudahang terorista nga gipangita sulod sa target nga establisimento. Kutob sa Davaoenyo nga makadawat sa mong impormasyon, masayran kung mo report ba usab kini ug galing makita ang gitudlong nagpakaron ingnon nga terorista. We are expecting na katong mga community, no, pag makita nila katong mga individuals, i-report nila sa security sector. At the start of the exercise, the 911 will be sending out messages to TV stations, radio stations. Pinagi niini, maandan na sa katawhan nga magmatngon sa palibot ug giling mo report sa otoridad kutob sa makita nga butang o tao nga dunay kadudahang lihok. Sara, nanawagan ang otoridad sa publiko nga dili maalarma sa ilang ipahigay na community exercise sunod semana inay giagni ang tanan nga mo partisipar o mo cooperate niini. Sara. Okay, daghang salamat, Sheila Vergara Rubio. Sa Zamboanga City, palisuray ang pag-agi sa mga sakyanan sa highway tungod sa nangaliki nga bahin sa kalsada human sa walay puas nga pag-ulan. Sa halos 4 ka adlaw nga sagunsong ulan, sa syudad gumikan sa habagat may resulta sa pagkahumok sa yuta, busa nangaliki ang pipila ka bahin sa highway sa barangay Limpapa. Delikado na kini para sa mga sakyanan nga moagi. Gani mga motorsiklo na lang gitugutang moagi, sanglit gipatungan na lang og kahoy ang mga liki. Busa na stranded ang mga sakyanan padulong sa poblasyon area. Ingon man pasaka sa barangay Limpapa padulong Zamboanga del Norte. Hinon paspas nga milihok ang Zamboanga City LGU ug DPWH sa maong problema. Malapit siya sa mountain. So within the slope siya sa mountain. Then at the same time, napansin natin na yung road pavement walang gutter. Davao Region nagpipila ka mga lugar sa Mindanao laumang ulanon gihapon karong semana. Anang report. Ang mga lugar sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu ug Tawi-Tawi, Northern Mindanao, Caraga Region ug Davao Region laumang makasinati ug mapanganurong kalangitan ug hinay ngadto sa kusog nga mga pag-ulan tungod sa southwest monsoon nga gina-enhance sa tropical storm nga Chanhom kung asa naapagawas sa Philippine Area of Responsibility. Hinoon, dako ang posibilidad nga dili kini makasulod sa PAR. Move siya padulong Japan, so magkalayo siya. Og mao ni naghatag og paghigop sa habagat, mao nang nakasinati daghang mga areas in Visayas and Mindanao nga nakasinati og mga pag-ulan. Laumang moarang-arang ang kahimtang sa panahon sa Davao City ug pipila ka lugar sa Davao Region una matapos ning semana. Apan dili gyapon kuno magkumpiyansa tungod sa kalit-kalit ka pag-usap-usap sa panahon. By Friday, maayo na tong panahon. Although ugma napagyapoy mga cloudiness, pero by improving. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Toril Police Station sa Davao City gi-lockdown human nagpositibo sa COVID-19 ang 30 ka mga piniriso niini. Ani ang detalye? 32, something like that. 30 ang nagpositive, ma-transfer sila sa jail.
negative sila. Kaya manghirap kung sa jail pa sila mag-positive. Ang the whole 4,000 detainees nato dito ma-affected. Mao kini ang kumpirmasyon ni Dr. Josephine Villapuerte sa City Health Office may tungod sa 30 ka mga piniriso sa Turil Police Station nga nagpositibo sa COVID-19. Gilayong gilockdown sa Davao City Police Office ang police station o gibulag dayon ang mga pinirisong nagpositibo aron dili na sila makatakod pa. Ang mga police personnel nga dunay close contact gi-isolate usab. Linawin ko lang nga yung police station lang naka-lockdown pero yung mga police natin na nakadeploy sa labas, yung mga nagpapatrol, tutuloy po yan, wala naman silang direct contact doon sa sinasabing nag-positive. Wala na gidala sa Southern Philippines Medical Center ang mga nagpositibo kay silang tanan asymptomatic. Lisod na usab kuno kung ibalhin pa sa laing lugar tungod sa seguridad. Nagpadayon gyapon ang operasyon sa police station sa luwas nga lugar sa compound nini alang sa dunay tuyo o sa mga nangayo og police assistance. Mamahimong usab kunong mutawag sa 911 alang sa emergency assistance sa Turil area. So as precautionary po, automatic po kasi pag may nag-positive tayo, automatic isolated po yung area. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. QR code alang sa mga inbound airline passengers sa Davao City nagtestra na karong adlawa. Ani ang report. Gisugda na ang test run sa QR code system alang sa tanang Davao bound passengers hangtod October 11. Human sa pag-check-in sa mga pasahero sa point of origin niini, kinahanglan mo fill up og online health declaration form nga ma-download sa official website sa City Government of Davao. Human ma-fill upan og ma-submit, mo generate kini og QR code nga ipakita sa airport terminal sa Davao City. Apan tungod kay unang adlaw pa sa test run, minus pa ang nituman ini. Hopefully by tomorrow, the airlines will be able to tell their passengers already that right after they check in sa airport, they're supposed to do the health declaration forms na po. Tumong sa QR code system, mong no contact o paperless recording sa matag pasahero moabot aron mas paspas ang pagproseso nini. Ang mong sistema makatabang usab sa mas masaligang impormasyon alang sa contact tracing. It's still gonna be the same process, only we hope faster, especially for those who already have their QR codes po. Giyawag sa lokal nga kagamhanan ng kooperasyon sa tanang pasahero sa bagong sistema alang sa mas luwas nga pag-abot sa Davao City. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Miabot sa 92% ang mga enrollees sa Zamboanga City karong school year. Busa nagkulang ang ilang capslet o module tungod sa kawalay supply sa ink o printer. Si Cyril Chavez alang sa dugang detalye. Gibutyag sa DepEd Zamboanga City nga mukabad sa 206,202 o 92% ang nagpa-enroll gikan sa kindergarten hangtod sa senior high school. Tungod blended modular distance learning ang sistemang gipatuman sa Zamboanga City, naglisod karon ang mga magtutudlo sa matag eskwelahan sa pagprinta sa ilang mga capslet o module tungod sa shortage sa supply sa ink o printer. Bond paper, parang sa Pueblo wala pa rin show of shortage sa bond paper meron. Parang ink lang meron ngayon medyo shortage at saka printer. Gidugang ni Jacaria nga bisan mga kaugalingong printer sa ilang teachers ang ilan ang gigamit aron maapas ang pagpanghatag sa mga module. Giangkon sa DepEd Division Office nga susamang problema ang nasinati sa ubang eskwelahan. Gani, nangita na sila og suppliers gikan sa laing lugar. Gawas niini, naglisod usab sila pag-distribute sa mga module sa mga bukid nga lugar. When we deal the problems of the ground individually kasi dapat it has to be custom fit yung intervention natin. But of course, there are also interventions which can be in a form of one size fits all. Migamit na usab ang DepEd Zamboanga City og radyo og local television aron i-ere ang ilang TV learning materials alang sa mga estudyante nga tuas sa mga lagyong lugar. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Pipila ka mga magtutudlo sa Lala, Lanao del Norte ang nagabangka aron lang mahatdan og module ang mga estudyanteng nagpuyo sa usa ka isla sa lungsod. Atong sayron kung unsa ang ilang mga sakripisyo, pinaagi ni ining report. Sakay sa motorsiklo nga moagi sa gamay nga dalan padulong sa pier. Dinhi mo sakay sa gamay nga bangka ang mga magtutudlo sa Darumawang Bukana Elementary School sa Lala, Lanao del Norte. Aron lang mohatod og mga module sa ilang mga estudyante sa usa ka isla sa lungsod.
Ang maong isla, dunay 260 ka mga pupil gikan kindergarten hangtod grade 6. Matod ni school head Marvin Geralya, mumata sila og kadlawon kano sa high tide o taob aron maabot ang lugar. Dili sab sila makabiyahe kung hunas na kay pulos lapok ang isla. Dinhi sa Purok Learning Center sila unang nanghatag og modules sa 70 ka pupils. Gawa sa paagi sa ilang pagpanghatag og modules, hagit sab alang kanila ang reklamo sa mga ginikanan nga maglisod sila og tudlo sa ilang mga anak. Pwede ra magpili ang mga teacher sa mga sayon ba? Mga depende sa kalidad sa bata. Dugang sab ni Teacher Rebecca Del Rosario, kahadlok sab daw ang ilang kalaban matag mo sakay og bangka kay dili siya kabalo mulangoy. Baka bigla tataob, saka paano na lang hindi kami marunong lumangoy. Pero ando na lang yung yung tiwala sa driver. Si Teacher Rose Ann Bracero, wala gyud kuno sila'y pahulay ilabi na sa pagprint sa modules nga anaa sa 30 to 40 pages. Wala jud mi pahulay as of now, ma'am. Saturday, Sunday, matulog mi 12 o'clock in the evening, morning na di ay. Tungod lang kay apason na mo. Problema sab kuno sa mga teacher ang pamiliti sa pump boat. Hinoon mihatag ang lokal nga kagamhanan og paagi aron makunhuran ang gastos sa mga magtutudlo. Kinsa matag semana mo balik sa isla alang sa retrieval o pagdistribute na sab sa laing module. Kung mag face to face ta unya ang tulunghaan yung mga sakripisyo labi na atong mga estudyante. So sa ako among gisuportaran gyud sa LGU ang modular. Nang hatag sabag LGU og mga sabon sa matagbanay sa isla. Samtang ang DepEd Lanao del Norte nang hatag og papel ug ballpen sa matag estudyante. Duna sab sila transistor radio para sa mga estudyante sa matag purok alang sa radio instruction. Karong new normal, mas dako ang sakripisyo sa matag magtutudlo. Apan andam nila kining himuon alang sa kaugmaon sa ilang mga estudyante. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Para sa ako ang home schooling kay makabuang kay grabe kadaghan ang buhatonon di mapasug buhat tanan. Ay nara sa balay bro, dili siya okay kay di na ako ng crush. Makaingon jud ko nga lisod kaayo lahi ra jud tong face to face which is sa karon kailangan jud nimo magtuon nga ikaw lang. Ay maka-excite pero stressful. Para sa kuha ang home-based schooling makaluya tungod sa kadaghan nga gihatag na module sa maestra basta ka mapil kag nasa mong naon di may itsura. Sa home-based schooling nice ya kay makatuon ang mga student, makatuon na po bi mga parents. Malay sila paggamit sa gadget, maka-focus sa education. Akong maingon, okay kayo. Basta may na-feel na may ani. Basta kami mauno na po ni balik eskwela. Isod gamay sayon dako. So kami mga parents, mga buotan kay mi naman may kay teacher. Take note, mag-research, mag-study, ang ending, first honor ang parent. Kami na sa siguro ang dapat sinduan sa gobyerno kay kami may magtudlo sa mga anak. Time ang kabuuan niya Home-based schooling? Okay kayo siya. Bulak ang nano. Una, walay amot. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa Butuan City, dakpan ang 22 anyos nga si Casey James Maurilio alias Soy Soy ato sa buy-bust operation sa Purok 15 Barangay Bayanihan. Giingong tulak og illegal nga droga ang suspect ug nalakip siya sa top 10 drug personalities sa lugar. Nakuha ikan sa suspect ang 15 gramo sa shabu nga nagkantidad og 102,400 pesos, 1,000 pesos nga marked money ug 24,000 pesos nga budel money. Sa Iligan City, dakpan ang usa ka cook nga si Edwin Reyes ato sa buy-bust operation gawas sa usa ka pharmacy at bang sa Bacayo Elementary School. Modus sa suspect, isulod sa sigarilyo ang droga aron dili makita. Nakuha gikan si dinakpan ang 5 ka gramo sa gituwang shabu nga nagkantidad og 14,500 pesos. Mag-atubang siya og kaso paglapas sa RA 9165. Sa mainit Surigao del Norte, arestado ang top 3 most wanted sa Caraga Police nga miyembro sa NPA nga si Rizal Dano nga nailhansag na si Dungay J. Dano alias Pluto.
Nadakpan kini sa Butuan City Police ug kasundaluhan sa 29th IB sa ginataguang lugar sa Purukuan, Barangay Marayag. Si Dano dunay standing warrant of arrest sa kasong murder. Sa Las Nieves, Agusan del Norte, kritikal ang mga driver sa duha ka motorsiklo human nagbangga sa highway sa Barangay Mati. Usa niini usa ka minor de edad ug ang laing driver si Renegrado nga dunay sakay nga nailhang si Edmar Mondihar, 36 anyos. Daling rescue ang mga driver ug gidala sa ospital human naggrabihan sa disgrasya. Ginatsuta pa hinungdan sa maong aksidente. Usa ka lalaki nakuhaan og video sa aktong pagpatay og pagkaon sa binuhing iro ang gipasakaan og kaso sa Balingasag, Misamis Oriental. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Viral karon sa social media kining video sa usa ka lalaki nga makitang naghawid og atsa ug dayon gibunal ngadto sa naghigda nga iro sa may purok size Bagaay, Baliwagan, Balingasag, Misamis Oriental. Ang lalaking naa sa video giila si Mark Paul Narciso, residente sa lugar. Human nga napatay ni ini ang mong iro, gikatay unya gikaon. Sigon pa sa uploader nga wala nakabalo ang tag-iya sa iro sa gihimo sa suspect tungod anaa kini sa trabaho diyang nahitabo kini. Wala siya gihilabtan unless siguro kung gusto niya i-defend iyang self kay patyon siya kanang lakon siya sa iro or kanang gilakag siya. So kana siguro pwede siya makahatag og reason nga ngano iyang gibunalan. Pero kato manggod siya iya siyang gibunalan for no reasons, walay dili siya reasonable. Gidugang sa Cagayan de Oro Pet Adoption nga nagpatala na sila og tukmang reklamo sa kapulisan sa Balingasag. Tataw kuno nga paglapas sa RA 10631 o Animal Welfare Act ang gibuhat sa suspect. Gipasalig usab sa kapulisan nga ilahang aksyonan ang mong reklamo ug matagaan og hustisya ang pagpatay ingon man pagkaon sa mong iro. Andam sab kuno sila nga motabang ngadto sa bisan kinsa nga pet owner, labi pa nga apil kini sa ilahang mandato. Sa tanan sa lumulukyo sa lungsod sa Balingasag, mahimo unta na ning leksyon nga ang pag-abuso sa usa ka animal adunay palaot nga nagaprotekta ani ug pwede ka mo mapasakahan og kaso. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gikumpirma sa PDEA Region 9 nga ang 2 million pesos nga kantidad sa giyong cocaine nga nakumpiska niya itong miaging simana, asuka lang di ay. Ana sa upat ka dagkong pakete sa gituohang cocaine ang nakumpiska gikan sa upat ka tawo atol sa bypass operation sa Zamboanga City Police Office niadtong September 28. Tulo ka klase sa laboratory examination ang gipaygayon sa PDEA Laboratory ug migawas nga dili kini cocaine apan asukal ra di ay. Gibuhian ang upat ka tawo nga nasikop sa operasyon. Maong dismayado ang mga pulis ug si Zamboanga City Mayor Beng Climaco nga gustong ipailalom sa investigasyon ang panghitabo. Andam ang PDEA nga ipailalom sa maong investigasyon. Especially umupo ng ating mga Pangulo ay wala naman pong kinikilingan, wala namang pinipili na hinuhuli. Kung that is what we can assure. We will be working very hard. Kapin 35.8 million katao na ang dunay COVID-19 sa tibok kalibutan, samtang halos 330,000 na ang nagkasakit sa Pilipinas ug lapas 13,100 niini mga Mindanawan. Bisa ka na sa sobra 35,814,000 katao ang nataptan og COVID-19 sa tibok kalibutan. Doon na sa halos 25 million nga naka-recover og 1,049,000 ang patay. Sa Pilipinas, miabot na sa 329,637 ang nagkasakit og COVID-19. Ana sa 273,723 ang recoveries ug 5,925 ang namatay. Samtang sa Mindanao, 13,170 ang dunay COVID-19, 8,977 ang naayo na ug 442 ang namatay. Usa ka pulis ang nadugang sa nagpositibo sa COVID-19 sa General Santos City. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Temporaryong gisiradong usa ka bangko sa Alabel, Sarangani Province nga anaa sa compound sa Kapitolyo sa Sarangani. Human dunay usa ka empleyado nga taga General Santos City nga nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic ang pasyente ug naka-isolate na sa Gensan. Nagnegatibo sab sa swab test ang unom ka direct contact sa pasyente. Sa advisory sa bangko, sirado una sila alang sa disinfection ug wala pa abiso kung kanusa sila mga bli. Sa karon, ana-ana sa 134 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Sarangani Province. 120 ang naka-recover na ug 5 ang namatay.
Sa General Santos City, usa ka pulis ang nalakip sa unom ka bag-ong nagpositibo sa COVID-19. Doon na sa government employee ug negosyante. Samtang usa ka 3 anyos nga lalaki ang nalakip sa 22 ka bag-ong nakarecover sa COVID-19 sa General Santos City. Doon na 434 confirmed COVID-19 cases ang Jensan, 228 ang recoveries ug 18 ang namatay. Sa Iligan City, usa ka 40 anyos nga babaeng frontliner nga taga-barangay Ubaldo Laya ang nalakip sa tulo ka nagpositibo sa COVID-19. Ginasuta pa kung asa siya na-expose. Doon na kini sintomas ug naka-admit na sa ospital. Ana-ana sa 734 ang confirmed COVID-19 cases sa Iligan City, 622 ang naayo na ug 41 ang namatay. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Usa ka sundalo gibanhigan patay sa Rabunturan, Davao de Oro. Samtang upat ka mga lalaki sikop sa naglahing lugar sa Davao Region. Anang report ni John D. Esteban. Patay ang usa ka sundalo human gi-ambush sa Barangay Linda na Bunturan, Davao de Oro. Ang biktima giilang si Sergeant Fermin Aloba, sakop sa 72nd Infantry Battalion, Philippine Army. Base sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, samtang sakay sa iyang motor ang biktima, kalit daw kining gitaparan og pick-up, dayon giparakan og bala sa wa pa mailing suspetsado. Gisuwayan og dala sa ospital ang biktima apan namatay gihapon kini. Sa Mindanao, Davao del Sur, giaresto sa kapulisan si Hammer Lasib Dasan, human nagpabuto og armas sa Barangay Dongan, Pekong. Base sa report, miadto daw ang suspect sa balay ni Genevieve Sampling nga nakainom og kalit nga nasuko nga way hinungdan. Milakaw ang suspect og sa pagbalik, duna nay dalang shotgun og gipabuto sa balay sa biktima. Maayo na lang kay walay naigo. Kasong attempted murder ang atubangon sa suspetsado. Samtang sa San Isidro, Davao del Norte, tulo ka lalaki ang balhog sa prisuhan. Human ilang gitabangan og dunggab ang biktimang si Clinton sumambot gamit ang ice pick. Ang mga suspect, gilang sila Arnelo ug Armando Saligan ug Julito Conte Asad. Daan na di ay nga dunay bangi ang mga suspect ug biktima hangtod sa misangput na sa pagpanunggab. Maayo na lang kay nakadagan pa ang biktima paingon sa balay sa iyang inahan. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Magpatuman og pinasahing pamaagi ang General Santos City Police Office sa kampanya niini kontra krimen. Kini mao ang paggamit og pito o grosaryo. Anyang report ni Cyril Chavez. Ang gigamit kaniadto sa mga pulis nga pito, kauban sa batuta, subling gamiton karon isip kabahin sa anti-criminality campaign sa General Santos City Police Office. Lakip na ang pito sa armas nga dalon sa tanang pulis sa Jensan. Kininasab ang una nilang gamiton sa pagsita o paggukod sa unsa man kasamok nga respondihan. Kini aron mahimong malikayan una sa pulis ang pagpabuto sa iyang armas. Ito yung ating pangontra at saka deterrence pag mayroong mga krimen na mangyayari o nangyari sa ating area. At ito yung ating pasabilis. Pag marinig ito, ibig sabihin meron tayong hinahabol o meron tayong nirespondihan. Samtang lakip usab gidugang nga armas alang sa mga Katolikong pulis ang Holy Rosary, gani gipangtagaan sa GSCPO ug rosaryuhan ang mga pulis nga Katoliko. Sa panahon karon, hagit sa kapulisan ang kalabang dili makita sama sa COVID-19. Busa, nagsimbolo ang Holy Rosary sa pagtuo nga dunay Ginoong mutabang sa kanunay, hilabi na sa paglikay sa maong sakit. Pabless yan kay Father, at ito yung ating panlaban kasi as police officer, diba, yung maka-Diyos, kasama yun. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Mga kapuso, 79 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwa sa among paghatod og balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polahi sa madagkong balita sa nagadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katulahig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.